What's up sa inyong tanan mga bade? Wog karon bade naa na punta diri kay magbinanha na punta. Bitaw atikra. Bitaw bade kani di ay na video bade padumig bakwag ani. Kay lagi ning ako mga barkada nang hagad ba namang laag kuno mi. Nang laag mi na wala planuhi. Pero mas maayo no ning mga laag na dili planuhan bade. Kay madadun pa. Pero ang laag na giplanuhan na matik ang labas drawing ra. Paita. Pait pas ang palaya na orange ba. Bitaw atikra. Hug diring dapita bade medyo hapit na jud mi. Kay nakita na namang orange na suga bade. Pagkalami-lami pa mong kaos view diri bade. Pero bisag bagtik ang view diri makuyawan pug ka ba? Kay sa layo pa mura magsantil mo na naglumbay. Bitaw atikra. Bitaw bade bagtik jud karadyo ang picture diri bade. Labi nag imong uban imong mga kuyabas kinabuhi ba di ba? Pero sana ara, pero guya gani pagpudot na lang mo. Ikatuyog na lang na. Bitaw atikra. Bitaw, ingani jud ning trip na mo magbarkada ba di? Naglaag bab sa kwarta. Basta kay malingaw lang good, okay na. Ya sabay na lang pud video ba di ba? Chill ra good. Bitaw bade, murag na jud ko na matikdan aning lakawa ba? Kay sa kataas among biyahe, wa pa man gud may kakitag banderitas nga pula. Kan kasagaran diri orange man o green ang naa. Paita. Bitaw bade sa bagay ngit-ngit naman pod. Di na makita karadyaw ba? Basig na ra skilid di ay nagtindog or basig gipanangtang na. Bitaw atikra. Hug diring dapita ng naog na mi bade. Kay diri ra na mo ibili lang sakyanan kay magbaklay ra daw mi. Hug diri pong dapita. Medyo na hayag-hayagan ang panglantaw bade. Kay nakita na nako ang gusto nako makita. Tuarah kulor puya. Nya diring dapita nagbaklay na mi padong sentro bade. Kay unsaon man ang sakyanan ibilin raman. Nya samtang gabaklay mi. Plano pubig unsa imong mga tirada ani. Kini trabaya mi glaag diri bade. Nya wala mi kabalog unsa imong buhaton ani. Paita. Nya samtang gabaklay mi bade. Kasabot-sabot pud mig asa mig pangwarta ani bade. Bitaw bade atikra. Ug diring dapita medyo na okay ko bade. Kay sa kataas among biyahe. Finally jari na gajud nakita ra jud mig banderitas nga pula bade. Hug diring dapita ba din ang hunong na pud mi. Nakita mo mig is na kanan. Nya gasabot pud biya unsa una man pagdiskarte. Nga maka-snack mi na way gamit kwarta ba di ba? Bitaw atikra. Hug diring dapita hinahinay na daw baklay ang barkada. Kay mo diskarte na daw siya snack ba di? Nga way gamit kwarta. Unsa kay plano ning tawhana ni? Sidya siguro yung hugas og pinggan inig kahuman. Bitaw atikra. Nambalit og way kwarta. Hug diring dapita bade paulit na mi. Nya wa na ko ka videos pagpangaon na mo bade. Kay na di man makita pertingit-ngita. Paita. Bitaw sa gusto magpa-shoutout, comment lang mo ani na video ha. Nya paki-share na lang pod para dagay makakita ba. Hug dire kan pod siguro ko taman bade. Salamat sa inyong paglantaw ha. Sunod pod puhon bade. Bye-bye.